Hello din ha mga papangno. Ano yan usab kita karon sa tuang channel Sam's Transformation. So usa ta mosugod, shout out din ha sa ilang Richard, sa ilang Fernan, sa ilang Cyprus og ni Ching, no, nga barbero naa sa Tinago, Barangay Tinago, no, dool sa 16. Shout out din ha sa mga barbero. Kung gadali mo, ibilin ra inyong ulo, balik ka raon niya para maalutan dayon. Ana na siya. So, karong mga panahon na, karong higayon na mga otak na, mga papang, no, maghisgot ka og kabahid, ngano ang usa ka lalaki dili sugdon sa usa ka babae. Ngano man mga papang, ngano ang usa ka lalaki dili sugdon sa usa ka babae, no? Unsa man para ninyo, unsa man gyud. So nakita nako sa bulang kristal mga papang, no, based on my observation sa akong nakita ko, no, sa mga kadaghanan. Una, nganong dili sugdon ang usa ka lalaki, tingali bisyoso. Ikaduha, tingali tungod sa kawadon o way kwarta. Ikatulo, tingali maot ug batasan. Wala siya. Ikaupat, nganong dili sugdon ang usa ka lalaki, no? Ikaupat, dili katago og sekreto ug dili masaligan. Ikalima, unsa man? Tingali ang usa ka lalaki ras ra kaayo. Timani na ras ra kaayo. So ikaunom, tingali maot ug dagway. Parehas na ako, maot ug dagway. Di ba? Ikaunom. So ikapito, last no, dili romantic ug dili caring. So mao nang mga answer, no, o mga rason ngano dili sugton ang usa ka lalaki. Tingali kani akong gihisgot tinuod sa kadaghanan o dili man tinuod pod sa mga sa uban, no. So muna siya muto timan ito siya bisyoso, tungod tingali sa kawadon o way kwarta, dili katago og sekreto o dili masaligan, ras ra kaayo, maot ug dagway, parehas nako. Dili romantiko o caring. So unsa magud ang mga qualification sa usa ka babae nga sugton niya ang lalaki, no? Right guy para nila. Ang ako ra kun may istorya is gamay ra kayo. Diktar ta sa punto, no. Tingali musulod ni ang gitawag nga buutan ug kugihan sa praktikal nga mga butang, no. Buutan nga pagkatawo, practical food, maningkamot, pagpangita og kinabuhi. Kabalo maguga, ang babae magud ganahan na sila nga mas secured sila sa ilang life. Katong mga lalaki nga makapabuhi ni makabuhi sa ilahan, no. Kay ngano, if in case masipyat, no, manabdos, at least ang lalaki responsible, buutan, usog, kugihan nga tao sa paningabuhi. So dili na kay alakansi ang babae. So kung maot man galing tong laki sa lain nga bahin, dahil dagan sa kwarta, bulubintaha gamay, no, bulubintaha gamay, no. Practical naman yung mga panahon na at least mayon sila nga bahala na katakiang na din na, basta kay mabuhi ra kong anak, secure dami, okay ra. Bantayan na nato, no, bantayan na nato mga papangke. Ang mga babae ganahan na sila nga secured ang ilang life sa at the present o sa future, no, sa future. Dili yung nga kay ngano ang babae man good mas una ka matured sa lalaki, di ba? Sa at bisan sa ato ang mga tawhanong obserbasyon, mayon biyata nga mas matured ang mga babae, no, kaysa lalaki. Tinuod na siya.
mas advanced sila manghuna-huna kaysa ato ang mga lalaki. Kaya kita nga mga lalaki, more on ganahan mo ko nga happenings ra sige. Wala kay tagalantaw sa unsagoy ang ayan tan-awon sa kinabuhi. Nga susama sa mga babae nga galantaw gud sa unsay kinabuhi nga maayo para nila. Nga dili sila madugmo o masugamat sa mga butang nga ngadto-ngadto sila ang magsakripisyo o sila ang magantos. So kita po nga mga lalaki, no, ato pong paningkamutan nga unsa po yung mga basic qualification sa mga babae. Kaya nga no, ganahan mo sa madili, kabalo mo, ana rago ng kapaingnan sa ato ang kinabuhi, nga maninguha rago tag babae o lalaki. Kung malalaki man, no, ana vice versa na siya, no. So, muto siya ang mga butang nganong dili sugton ang lalaki sa babae. Tungod ato nga mga rason, no. Pero unsa man gyud ang angayan nato nga pagabuhaton, no. Kabalo mo katong mga babae nga mga naaray mga kuno ka na musugot dayon kuno to sila pastime. Ang pastime na to sila nga magbabae. Pero majority po sa mga babae, mga maayo, o katong ganahan yun, o tinarong nga relasyon. Kita nga mga lalaki, I know, nga kabalupod mo ana, no, nga marag dili kay takong tinto og usa. Nga no, dili kay takong tinto og usa. No, ako, madawat na nako po sa akong kugulingon, no, na ako ko anak po sa akong gugulim, no, di ko kontento og usa. Pero ato na siyang i-reflect, ato na siyang i-evaluate, ngano. Tungod mong sa katapusan, at the end, kabalo ka, lami ra gutong relasyon, nga walay gubot, ug lami ra gutong relasyon, nga peaceful ba. No? So, ato tong imit, guys, mga papang, ato tong imit unsay qualification sa mga babae, nga i-accept nila. Dili kay ingon dili ta sugton nila, no? So kabalo na ta unsay rason nganong dili ta sugton sa mga babae, balik ko nako tingali tungod bisyoso ang usa ka lalaki o babae, tingali tungod sa kawadon o may kwarta, maot og batasan, dili katago og sekreto o dili masaligan, rush ra kaayo. O maot og dagway, parehas na ko, o di ba? Dili romantic o caring. So, bisan diri ta. So, mautong dili munang dili kauyunan na sa mga babae, no? Ng mga katong mga batasan. So, bisan diri ta, bisan dili ta gwapo, basta kay buutan, pisan, o pugi, no? Mangita, pugi sa paningabuhi. Sa paningabuhi. No? Samot na gyud kung gwapo ka, naapagyud ka, dayon naapagyud ka din, ugi pagyud ka, samot na gyud. Very qualified na gyud ka tayo. So, daghang salamat mga papang sa inyong pagpaminaw. Kita-kits na punta sunod, no? So, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel mga papang. Sam's Transformation. Nara ang link sa taas o nara po ang link sa comment section. So, don't forget to subscribe, like, and share, and push the bell button para updated mo sa akong mga video. So, daghan kayong salamat mga papanga sa pagpaminaw nyo, paghatag sa inyong mata, sa inyong dalunga, o sa inyong oras sa akong channel, Sam's Transformation. Daghan kayong salamat mga papang, amping tanan, God bless us all. Love you all.